Pero mo ni daghang mga Kristohanon nga wa mo lahutay. Do natin mga nahibaw-an gani, natin mga nailan nga kani ato hala. Kristohanon minsan ang alagad ni Ginoo pero nganong wala naman karon. Ano ni sa mga lagad na karon tungod kay wa kalahutay. Wa kalahutay. O mao na nga unsaon man nga makalahutay ta. Ito na itong buhaton. Kani atong gibuhat karon tabangan ta nga makapadayon jud ka. Kay musugotag sa dili, gustuhon man natong dili mga unos bagyo nato masugatan. Ug gani gisambingay mo binas Ginoo. Ingon si Lord, ipakasama nako ang tao nga muduol ka nako, mamati unya mosunod, ipakasama nako sa usa ka tawo nga nagtukod og balay diya sa balas. Diya sa bato. Nga niagi ang unos, niagi ang bagyo, pabilin gyapon sa nga barong. Meaning, kumayon ta og tukod diya sa bato, lig-on ang pundasyon. Lig-on ang pundasyon. Pero mao ni, wa na nagpasabot nga lig-on ang pundasyon. Kani ba? May tungod sa mga balay, may tungod sa building. Wa na nagpasabot nga lig-on imong pundasyon, lig-on na gud sa kay pwede man nga lig-on imong pundasyon pero ang imong gigamit ba pagpatukod sa balay, dili lig-on. Pwede ba? Naa ka nag-lig-on ka imong haligi, imong pundasyon pero ang mga material imong gigamit pagtukod sa balay na mga light ra. O mo na ngay nag-agi gyapon sa bagyo, inag-agi gyapon sa mga unos, matun-as gyapon. Dulig-on unta yang pundasyon, na unta sa natukod sa bato, lig-on ta maay kay pagkatarok ba, pero ang materialis man pud nga gipabarog sa usa ka balay, panalitan light materials ra. Mo na nga pag-agis bagyo, nakuha na gyapon. Butang ko pasabot ba? Katong mga tao na to, mga kaigsuonan na to nga kani adto ato nakita nga nangalagad sa Ginoo, sakto man ilang pundasyon. Sakto ilang pundasyon tungod kay ang ilang nailhan ang Ginoo man gyud, tungod kay ang pundasyon gyud nga gisgutan sa Bible nga bato, Jesus. Buta sa buta ko ba? Katong mga tawhanang wa kasugakod, katong mga tawhanang wa kapadayos pangalagad, actually sa sinugdanan lig-on gid ilang pundasyon. Kana bang founded sila sa sakto. Founded sila ni Jesus. Pero galing lang paglabay sa panahon wa kalahutay. Pag abot sa mga bagyo wa kalahutay tungod kay although natukod sila sa lig-on nga pundasyon, pero ang materialis nga gigamit sa balay, light, mo na sa natunaas ra gyapon. Grabe po yung pastor. Kuan man digay na imo. Grabe mo yung mga sambingan. Mo na nga itong isdutan ng unsaon man, nga samtang naata sa lig-on nga pundasyon, ang materialis po nga gitukod sa usa ka balay, lig-on po, wala hutay gyapon. Mo bitan ng uban nga, ang uban magtukod o balay kana bang para panglinog na, para pang bagyo na ang uban, dili nila isimintohon tanan murag hafra unya pangkuan gyud pero lig-uno nila kay bagyo na ni or linog moagi kay kung kuyaw pod kung siminto tanan unya samot na og DSWD sige lang kung DSWD DPWS mo ay may mong kontraktor sa imong balay. Disgrasya gyud. Mo na nga isgutan ta ni pulong si unsaon man nga taliwala sa mga bagyo, taliwala sa mga problema, nagpabilin ang balay or kita nagpabilin gyapon nga ni barog nga lig-on. Tungod kay ang balay nga gisgutan diri kita ni ako ni basahon para maklaro. Unang Korinto chapter 3 verse ako sugdon sa verse 9. Verse 9 hantod sa 15. Unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 9 hangtod sa 15. Naguna pulong sa Ginoo. Kay sa Dios kami isig ka magbubuhat ug kamo mao ang uma sa Dios. Ang nagsultihan ni si Apostol Paul, si Apostol Pablo. Ang iyang gisultihan ni, ang iyang gisultihan na ang gisulatan ani ang mga tawo sa Korinto, meaning ang mga magtotoo. Mga magtotoo sa Korinto. Mo ni istorya ni Apostol Paul ngadto sa mga magtotoo ingon si Apostol Paul. Sa Dios kami isig ka magbubuhat og kamo, meaning kita mga magtotoo ang uma sa Dios. Kamo usab ang balay sa Dios. Di ba niyon ko kita sama ta sa usa ka balay. Mo si Apostol Paul nag-ingon ani. Kamo
kita nga mga magtotoo sama mo sa usa ka uma. Unya si Apostol Paul mao ang kanabang farmer nga nag-ugmad sa uma. Oh. Unya ingon po si Apostol Paul, kamo pod sama pod sa usa ka balay. Si Apostol Paul pod ang nagpundar. Oh. Ako balikon. Balay ta. Ingon si Apostol Paul, kamo sama usab sa usa ka balay sa Dios nga gitukod. Pero ang kanabang nagpabarog sa mga haligi, nagkuan sa pasukaranan sa pundasyon si Apostol Paul. Mo ni istorya ni Apostol Paul. Kamo usab ang balay sa Dios. Sumala sa hiyas nga gihatag sa Dios nga kanako ug sama sa usa ka batid nga magtutukod. Oh. Gitagaan si Apostol Paul og gasa sama sa usa ka batid nga magtutukod. Panday o panday ba na? O kanabang dili panday kanang mason basta siminto na mason. Gingunan ni pag-illustrate ni Apostol Paul yang kaugalingon ngadto sa mga magtotoo. Sumala sa gihatag nga hiya sa Dios nga kanako ug sama usab sa usa ka batid nga magtutukod, gipahimutan ko ang patukuranan. Ang patukuranan foundation. Kita ang balay pero si Apostol Paul ang nagpundar nato. Siya ang nagtukod sa pundasyon. Siya ang nagbuot kung asa ta ipundar. Oh, ingon si Apostol Paul. Gipahimutan ko ang patukuranan ug lain na ang magtukod sa balay ni ini. Ako ni klaro pagbalik kay mao ni atong kinabuhi. Dunay mga tao sama karon, sama ako, example nako. Ako dunay mga tao nagigamit nganong nahimo kong Kristohanon. Sila ang nahimong kana bang gigamit sa Ginoo nga kana bang moy nagtukod nako, nagpundar nako. Sama po niya sa Apostol Paul, ang mga magtotoo sa Korinto, siya ang nahimong kanabang batid nga magtutukod nga nagtukod sa pasukaranan. Oh. Ingon si Apostol Paul, gipahimutan ko ang patukuranan ug lain na ang magtukod. Siya ang nagpundar pero lain ang magpabarog. Oh, muna ingon ni Apostol Paul, gipahimutan ko ang patukuranan ug lain na ang magtukod sa balay dinhi niini. Apan, kinahanglan magmatngon ang tagsa-tagsa. Kaning tagsa-tagsa kita ni. Lain ang nagpatukod, lain naghatag nato, lain ang nagpundar nato, pero matag usa nato kay kita man ang balay, kita pud ang magtutukod. Kita ang magtukod. Mao na ingon si Apostol Paul, apan kinahanglan magmatngon ang tagsa-tagsa unsaon kini niya pagtukod. Lagi sa gikaingon ko na, pwede man nga lig-on ang pundasyon, pero sa dihang gipabarog na ang usa ka structure, huyang ang imong gipanggamit, ang mga materialis nga imong gigamit huyang, posible na gyud gyapon nga nag-abot sa bagyo, ito na sa gyud gyapon. Una ningon si Apostol Paul, usa ang matag usa. Magmatngon, magmabinantayon, magbinantayon sa pagtukod niini. Kay wala na laing patukuranan nga ikapahiluna ni bisan kinsa gawas sa napahiluna na nga mao si Kristo. O sa gikaingon na nako ganina, ang foundation si Jesus. O walay laing walay laing naglatag aning mga foundation si Apostol Paul. O na ingon si Apostol Paul, walay lain ako ang naglatag sa patukuranan o ang patukuranan si Jesus. Wa may laing gipaila si Apostol Paul si Jesus man. O kay wala na laing patukuranan nga ikapahiluna ni bisan kinsa gawas sa napahiluna na nga mao si Kristo. Oh. Ako ni klaro na balikon, ang nagpundar si Apostol Paul, laing tao dili kita. Gipundar ta di sa lig-on nga patukuranan nga mao si Jesus Christ. Pero ang magpabarog kita na. Ingon nga mga magtotoo. Kita man ang balay, kita ang magpabarog. Nakadepende nato kung sa unsa nga material nato ipabarog ang atong kaugalingon, ingon nga balay sa Dios. Pero atong foundation, ligon. Jesus man atong foundation. Pero ang pagpabarog na sa struktura sa balay sa Dios, kay kita man ang balay sa Dios, nakadepende nato. Nakadepende ni mo daydo, nakadepende nako. Matag usa nakadepende kun unsa imong gabiton nga materialis. Oh, mao na.